Usa ka Philippine tarsier ang girescue human matud pa gigukod og mga iro sa Pigawayan, Cotabato. March 5 diyang na-rescue sa usa ka residente ug usa ka civilian active auxiliary member ilawom sa 34th IB ang maong Philippine tarsier sa Sitio Lampaki, Barangay Kimarayag sa Pigawayan, Cotabato. Nahulog matud pa gikasakahoy ang tarsier ug gigukod sa mga iro. Busa dayon niya kining girescue ug giturnover sa awtoridad. Sa imbestigasyon sa Menro Pigawayan, usa kini kalalaki nga tarsier nga nasa 10 cm ang gitas-on sa lawas ug nasa 10 grams ang timbang. Giturnover sab nila ang tarsier ngadto sa Sendro Midsayap Conservation and Development Section. Diyang nasusi nga anaa sa maayong kahimtang ang tarsier dayon kini gibuhian sa lasang. Sumala sa DNR sa Oxygen, base matod pa sa DNR Administrative Order 2019-09, gikonsidera ang Philippine tarsier isip other threatened species. Sumala sa Pigawayan LGU, ang maong nadiskubring hayop, senyales matod pa nga naa sa maayong kahintang ang kabukiran sa lungsod.